Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Miyerkules, petsa 19 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2024. Sangan sa to station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong ka-ISR Kabisaya Nunay B ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, Mayor Siao gipasalamatan ng mga opisina nga naningkamot sa SGLG. LGU o mga universidad sa Iligan hisgutan ang pagdevelop og smart healthcare. US Coast Guard Academy graduate nga si Regalado gipasidunggang outstanding Iliganon. Sa kauluhan, duha ka barko sa Philippine Coast Guard gideploy sa Baho de Masinloc aron protektahan ang mga mangingisdang Pilipino. Presidente Bongbong Marcos gipanguluhan ang sectoral meeting sa Malacañang, update sa pambansang pabahay program gihisgutan. Child labor target nga wagtangon sa Department of Social Welfare and Development. Amerika subling ipalig-on ang Philippine-US Mutual Defense Treaty sunod sa irresponsableng aksyon sa China sa West Philippine Sea. Balita sa gawas sa nasod, anak ni Biden guilty sa tulo ka gun charges. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong nagpost sa iyang social media account mahitungod sa Tiananmen Square gidakop sa kapulisan. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bultong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, gipasalamatan ni Iligan Mayor Frederick Siao ang mga opisina nga may comply sa mga requirements aron makabot ang Seal of Good Local Governments o SGLG. Ang Department of the Interior and Local Government ga-assess sa performance sa LGU nga gilangkuban sa City Health Office, DepEd Iligan, Iligan City Youth Office, City Social Welfare and Development, Philippine National Police o City Tourism Office and Tourism Culture o guban pa. Dugang panini nga gamay na lang ang kulang aron makabot na ang SGLG sa syudad. Gato usab siya nga dali ra kayo nga makabot ang mga requirements kon mapalambo pa ang serbisyong publiko sa natad sa financial administration, preparedness, business friendliness o environmental management aron makabot gayod ang SGLG sa syudad sa Iligan. Ipahigayon sa Hunyo 20 kung og mga adlaw hangtod sa 31 ning tuiga ang Iligan Academic Consortium diin na magtapok ang mga kolehiyo ug mga universidad sa Iligan alang sa usa ka workshop o commitment building sa pagdevelop og smart healthcare. Ipahigayon kini sa Iligan Medical Center College. Bukas kini sa tanang universidad o mga kolehiyo sa Iligan nga gusto makatabang sa paghimo og research, data gathering og policy recommendations kon unsaon pag integrate sa digital technologies aron mapalambo pa ang kalidad og ang paghatod og serbisyong medikal. Gidawat ni Victoria Hill Ixavis sa Regalado ang pasidungog gikan ni Mayor Frederick Siao og kauban nga mga opisyal sa syudad atol sa kasaulugan sa adlaw sa Iligan. Giila ang katakos ni Regalado og magsilbi kining testamento nga kaya mohimo sa Iligan og nasod og mga profesional nga mokompetensya sa mga pinakamaayo sa tibuok kalibutan. Nahuman ni Regalado ang kursong Bachelor of Science in Naval Architecture and Marine Engineering nga magna cum laude dito sa Academy sa New London, Connecticut, USA. Napadala si Regalado sa US Coast Guard Academy's International Cadetship Program pinagi sa Philippine Coast Guard.
Malampuson nga gilusad sa Sangguniang Kabataan na Federation sa Iligan City ang Linggo ng Kabataan uban sa pagsugod sa LNK Sports. Kini nga kalampusan na moabot bisan pa sa kapakyasan sa Local Government Unit LGU sa pagsuporta sa inisyatiba sa kabatanunan. May hinumduman nga wala mapakyas ang SK Federation sa ilang tahas sa pagpahibalo sa ilang panginhanglan o plano ngadto sa LGU. Sa pagkawala sa suporta sa LGU, ang SK Federation nakakita og ligong kaalyado sa United Iligan Party atol sa opening program si Congressman Celso Gomera Arhencia nihatag og 300,000 pesos samtang sila si Leone Royga og Ernest Wikwikoy miamot og matag usa ka gatos 1,000 pesos kining koleksyon nga tunga sa milyon ka pesos gamiton kini aron masiguro nga hapsay og malampuson ang Linggo ng Kabataan. Si Congressman Rinsa ni sugyot ngadto sa SK Federated Chair og Councilor Trex sa Micaela Caballero uban ni Konsyal Nicole Kapangpangan nga modawat og dugang pondo gikan sa LGU kon ang pamunuan nini mo desisyon sa pagsuporta sa mga kabatanunan. Dugang pa ni Rehencia nga ang maong pondo makadugang sa 500,000 pesos aron makatabang sa pagpakita sa pagpasalamat sa mga kabataan-unang Iliganon. Ang lihok ni Rehencia nagpasiugda sa panaghiusa sa komunidad sa mga kalihukan sa kabataan-unan. Bisan unsa ang kolor sa politika, ang determinasyon sa SK Federation o ang pagkamanggihatagon sa United Iligan Party maoy naghatag og dalan alang sa usa ka halandumon nga Linggo ng Kabataan. O karon sa balita sa kauluhan gideploy sa Philippine Coast Guard ang duha ka barko nini sa Baho de Masinloc sa West Philippine Sea. Kini human nga gimando ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan ang deployment sa BRP Makapaskwa o BRP Sindangan ang sa naasoing Siol. Sumala pa kang Philippine Coast Guard spokesman Rear Admiral Armando Balilo tumong sa naasoing deployment nga masiguro ang kaluwasan sa mga mangingisdang Pilipino sa lugar. Nauna nang gihangyo sa mga mangingisdang Pilipino ang presensya sa Philippine Coast Guard samtang sila ang mulawod sa Baho de Masinloc subay sa pasidaan nga gipagawas sa China nga presohon ini ang mga banyagang mosulod sa ilahang giangkong kadagatan hangtod sa 60 ka adlaw nga walay paghusay. Samtang gipakigsultihan ko nakigsulti usab ang mga sakop sa Philippine Coast Guard sa duha ka lokal nga mangingisda nga anaa sa Siol o gisusi ang panglawas og mga operasyon sa pagpangisda sa FBCA Princess Yanyan nga adunay 12 ka mga tripulante og FBCA Rondel 1 nga adunay 7 ka mga tripulante. Gisulti ni Balilo nga nahisgutan nila ang hulga sa China Coast Guard nga pag-aresto sa mga dili Chinese nga mangisda sa West Philippine Sea. Gisiguro usab sa Philippine Coast Guard ang mga mangingisda nga siguraduhon sa mga sakop nini ang ilang kaluwasan o maghatag og seguridad sa ilang mga aktibidad sa pagpangisda. Naghatag usab ang Coast Guard og mga pagkaon og tambal sa mga mangingisdang Pilipino aron manungagan ang ilang supply. Gikataho ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang status sa programang bahay sa iyang administrasyon sa gipahigayon nga sectoral meeting kagahapon adlaw dito sa Malacañang. Si Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Jose Rizalino Acuzar ang nagpresentar sa report sa punong ehekutibo. Unod sa report sa kalihim, update sa mahitungod sa agreement sa pambansang pabahay sa administrasyon nga kundiin. Target niining patukod og 6 ka milyong panimalay hangtod sa 2028. Ana sa 30 milyong Pilipino ang gilauma makabenepisyo sa pabahay program sa administrasyon sa ilalom sa pambansang pabahay alang sa Pilipino. Gawas kang Acuzar kauban usab sa nagpresentar sa sectoral meeting sila si NIDA Chief Arsenio Balisacan. Present usab sa naasoing panagtigom sila si Special Assistant to the President on Investment and Economic Affairs Frederick Go, Executive Secretary Lucas Bersamin, SAP Anton Lagdamio o DBM Secretary Amina Pangandaman.
Mas labaw pang mikusog ang panawagan nga sumpuo na ang child labor sa nasod. Kini ang base sa pagtutok sa Department of Social Welfare and Development sa nasong problema. Una nini gilusad sa DSWD ang Strategic Help Desk for Information, Education, Livelihood, and Other Development Interventions o SHIELD against sa Child Labor Program. Ang nasong programa ang adunay tumong nga mahunong na ang paggamit sa mga bata o pugsanong pagpatrabaho sa mga bata nga nahimong hinungdan sa ilaang pagka-expose sa dili maayong sitwasyon, pagkadaot sa ilaang panglawas o pagtubo. Lakip na ang epekto sa ilahang pagtuon. Sumala pa kang SHIELD against Child Labor Focal Person Maribel Barcinas, nakalati nini ang pipila ka mga komprehensibong programa o serbisyo nga nakitang magpahunong sa child labor sama sa intervention sa kagamahanan o regular nga dialogo sa mga komunidad. Gawas pa nini makadawat usab o ginabang pang-edukasyon o panginabuhian ang mga natumbok o profiled child laborer sa nasod. Dungan nini ang gihingusgan nga monitoring sa tanang rehiyon aron mabantayan kini duyog na nini ang lokal nga kagamahanan o uban pang ahensya sa kagamahanan. Sumala pa kang Barcinas katungod sa mga bata nga mabuhi nga gawas nun o luwas gikan sa bisan unsang klase sa pugsanong pagpatrabaho o katungdanan sa mga ginikanan, katungdanan sa kagamahanan nga maprotektahan ang naasoy katungod. Sobling gipalig-on sa Estados Unidos ang Article 4 sa 1951 US-Philippines Mutual Defense Treaty kung ugaling musangpot sa pag-atake sa mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas sa mga sakinan sa kahanginan o mga sakop nini. Kini human nga gipakigsultihan ni Deputy Secretary of State Court Cambil si Philippine Undersecretary of Foreign Affairs Maria Teresa Lazaro kagahapon adlaw. Sa gikaingong pakigsultihay, gituki nila ni Deputy Secretary Cambil o Undersecretary Lazaro ang isyo kalabot sa kadaghang eskalatory o irresponsable mga aksyon sa People's Republic of China, partikular na ang insidente niadtong Hunyo 17 nga mipugong sa Pilipinas sa pagpahigayon og usa ka legal nga maritime operation sa West Philippine Sea nga nakasagabal sa freedom of navigation sa Pilipinas. Nagkauyon usab si Deputy Secretary ug Undersecretary nga ang mga makuyaw nga aksyon sa China ang hulga sa kalinaw ug kalig-on sa rehiyon. Sa ilalom sa Mutual Defense Treaty tabangan sa US ang Pilipinas kung asa man kini kabahin sa West Philippine Sea. Gisubli ni Deputy Secretary Cambil ug Undersecretary Lazaro ang kritikal nga kamahinungdanon sa alyansa sa Amerika ug Pilipinas sa pagmintinar sa gihingusgang pananaw alang sa usa ka gawas nun og bukas nga Indo-Pacific nga rehiyon. Loyo nining tanan, nagpakahilom ang armadong kusog sa Pilipinas mahitungod sa aksyon sa China Coast Guard batok sa gihimo nining pagbabag sa mga sakinang pangdagat sa Pilipinas nga makapaygayon unta o resupply mission sa mga sakop nini nga naka-station sa BRP Sierra Madre. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gidawat ni US President Joe Biden ang desisyon sa korte nga guilty ang iyang anak sa tulo ka kasong mahitungod sa pagdala og armas. Sumala pa ni Biden nga gidawat niya ang guilty verdict ngadto sa iyang anak nga gisindensyahan sa mga huwis. Usa sa mga kaso sa iyang anak mao ang pagpalit og kalibre nga 38 nga pusil. Samtang anaa siya sa impluwensya sa cocaine. Gikataho nga moatubang ang anak ni Biden og 25 ka tuig nga pagkapriso og multa nga $750,000 o 44 milyones pesos. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, gidakop sa kapulisan ang usa ka Kristohanon nga naghimo og post sa iyang social media account mahitungod sa nahitabong Tiananmen Square massacre. Ang nasoing post nga gihimo duna lamang kini lyrics sa kanta o gilakipan og pag-ampo alang sa mga pamilya sa namatyan.
gikataho nga ang post mahitungod sa Tiananmen Square massacre gibantayan og gipatago sa mga search engines sa China. Sumala pa usab sa mga kauban sa Nasyong Kristohanon sa simbahan kini ang usa ka daghang pagpanglutos nga gihimo sa CCP ngadto sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana balita sa dagan sa panahon padayon makapiktar sa nasod nga Pilipino ang hanging habagat sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Dinhi sa Mindanao makasinati lamang og madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan ilabi na panahon sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion epekto sa localized thunderstorm. Dunay pagdahili o baha sa tubig sa kalit nga pagbundak sa kusog nga ulan. Ang temperatura sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan ang kabugnaon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:28 ug mosahop unya sa alas 6:27 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. Udi XSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibiya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonay B magpasalamat og moingon. Maayong buntag, Iligan.